Mao din ni akong giingon sa last nako nga pagpangumpra nga daghan kay kog nakuha nga mga +1 o uban pa nga mga promos no. O mangumpra gani mo pareha pod nako nga mangumprahay adto sa mga wholesaler nga mga kumprahanan, naa na sila mga area nga butanganan silang mga promos. Ayaw mo og adto dito sa diretso sa ilahang butanganan og katubitang displihanan kay wala na dito sila mga displihanan. Ang uban ana kay adto ra na dito sa ilahang mga promos area. Magtan-aw mo sa mga promos mga katendera, please check kay naay usahay, for example sabon, moingon sila nga mao ni nga presyo inyo jud nang i-divide ninyo so makita ninyo didto nga wala day promo o kanang inyo mao na inyo hang bantayan ba nga usahay na dyan na siya sila mga lipat-lipat no effect, and then check the packaging sa mga packs sa mga noodles kanang mga plastic packaging niya inyo nang i-check, and then kanang mga lata nga nay mga lupi-lupi no mao na inyo hang i-check, dayon expiry date pinaka importante sa